Pangandoy, gugma ug musika ang nagbugkos sa maayong panaghigalaay nining 5 ka mga batan-on kinsa nitawag sa ilang grupo nga dumanhog Soñadores. Atong ilailahon sila sa report ni Femari Dumabok. How far we've come, my baby. Might took a long way. We knew we'd get there someday. Kini sila si John Alpi, Reynald, Kim, Clarence ug Mark J. Nagpangidaro og 19 hangtod sa 23 anyos ug nagpuyo sa naglahing barangay sa lungsod sa Dumanhog. Ang 5 nagkasuod tungod sa parehong gugma sa musika ug sa pangandoy nga maila pinaagi sa musika. Gitawag nilang ilang grupo nga Dumanhog Soñadores. So amo de explain ninyo karon kung anong Dumanhog Soñadores ang names among band group. Given na ang Dumanhog guys, kaya ito Dumanhog mi tanan. So naka-decide mi guys nga dreamers. Which is applicable mo tanan. Pareho ni paminahon guys among gi-translate into Spanish word. Ug sama sa uban, sa social media nila gisugdan og panday ang ilang damgo. Ilang gi-upload ang ilang cover sa nagkariya nga mga kanta, mapaseryoso, kalug, pakilig ug bisan mga religious songs. Ilang giangkon nga sa kapinot sa katuig na nila sa grupo, matagusa na katabang aron mas mapalambo pa ang ilang talento ug personalidad. Sumpay na sa among kinabuhi. Wala, murag. Boring kay mga boring, di kinabuhi kay pa. Gods man ba kay sa una, puro man ni mahuwaw tanan ma'am. Karon murag kapag karon kay yun na. Nakapasundayag na sila sa pipila ka okasyon sa ilang lungsod. Gani ang ubang miyembro ni Salmot na usab sa Original Bisaya Music. Subay sa ilang gugma sa musika, panagigalaay og pangandoy, inubanan sa pag-ampo, mas saligon sila nga way imposible sa mga nagtuo. Goes like this, no for the fifth, the mindful, the major leaf, the baffled kings composing hallelujah. Uban ni Cleofer Lumayag, ako sa Femari Dumabok. Balitang Bisdak.